Kwenta Radyo Bisag di Palag. Oras alas 6 na sa kabundagon. Visayas ug Mindanao ang buntag. Good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan. Welcome sa tunga tulumanon ng tulumanon na Bisag Bisaya. Ubaling inyong ubos nga lagad sa kanginan. Ang mga andusay sa namang pangkalaay dudong punggat. Good morning, inyong nabati mga kabisag, pagkatamis handuman. Okay, by Rosalie Robles mga kabisag. Good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan. Pasensya na kay kagabi medyo ang program ni DJ Nel kagabi medyo say mo bawog, tingog. Tungod kadto sa technical adjustment dire. Then akong gipaningkamutan mga kabisdak nga dili pa musilang ang adlaw. Mabalik na sa normal ang signal sa 95.9 Radyo Bisag di Palag. Apan gikaluyan ta automatic bikagat ang ato ang horim-horim dire. Atong technical adjustment. Salamat ta si Ginoo mga bisag na balik sa normal ang atong signal. Alas 6:11 na yan. Good morning, good morning, good morning ug happy Sunday sa tanan. Sa tanang mga katawan kutob sa mga naminaw karong orasa. Labi na atong mga Radyo Bisag Fans Club. Good morning, happy Sunday. Happy Sunday pod mga bisag. Sa atong mga katawhan, mga Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter. Good morning. Para naminaw karong rasa. Good morning. Para na sa inyo mag-greetings, dedication, live on air, pwede ka mong mo text. Kung tawag sa tumalinya sa 0926-775-7942 0912-028-8654. Mas muna ko sa 0926-775-7942 o sa 0912-028-8654. Live kita karon sa itong official Facebook account nga Dudong Punggat. Yan iyong makitang panagwang Dudong Punggat kaskang lapara. Huwag lang tawos panagwang Dudong Punggat makalubat. Kailan mo ka ng malubatan? Kana bang maglantaw ka o kuan din mapirmi nagbalik-balik sa muna-una. Muna'y malubatan. Okay, good morning, good morning, good morning ninyong tanan kutob sa mga naminaw karong orasa. Sa tanang mga katawhan nga naminaw, happy Sunday. Mayong pagikan sa mga musimba. Mayong uli sa mga gikang misimba. Minggo maderon. Ambot is ng butsoy, nagkasimba na magkane. Makakita raman po ko ang simbahan. Para po na ako ba? May bunyagan. May sundon ng kasal. May tambungan o kuan. Okay. Alas 6:13 na dyan. Pero ang Ginoo na mahibalol ka na mo. Saon? Naaman ani mga oras, naaman ani mga adlaw ang among pagpaningkamot sa pagbugtaw sa panginahanglanon. Naaman ta nabilong sa kini ang kabus nga katilingban nga kinahanglan mo kayo Dios aron lamang makasarang sa inalaw adlaw nga panginahanglanon. Diba? Oy, good morning, good morning. Maing buntag ninyong tanan na sumuna ko live kita karan sa itong official Facebook account nga Dudong Punggat. Ingon din ang ubandong punggak pagkakaraan na punggay ng imong gipatukar. Okay na ng karaan kabisnak. Karaan mo pugdagway ng gadala. Karaan mo pugdagway ng inyong alagad. Okay ra na. Labaw sa tanan, karaan mo pugdagway ng mga naminaw. Karaan mo pugdagway ng mga naminaw. Bumibawi na pan. Alas 6:14 na yan. Kini mga programa mabisag itong kaninyo sa Iton Food Supplement
ang Iton Food Supplement. O kini magkatabang batok sa sakit sa mata. Lugos na kakakita diha. Hanap blood na imong pananaw. Sulay ang atong Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement higala. May gamiton labi na kung ang imong mata diha. Lugos na kakabasa. Lugos na kakabasa og layo. Kanami ito nga magalantaw kag title sa salida. Kung sa title ana, kadako kayong pagkalitra. Ano yung mga ingon ana mga kabisag? Nga dili na bisag maglantaw kag TV. Dili na kakakitaan ng title. Amo kapangutanan lang kag unsa goy title anang salidaan. Kana ding gamadlis ani imbabaw, title man na. Dili man makita mo ra magakaras. Your eye, agi na sa imong mata. Kung ang imong mata daw na day diferensya, hala iinom ka na og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement mga bisag, pagkatabang batok na itong mga adunay daot sa imong retina sa imong mata, adunay katarata, glaucoma, ptoridium, pagkatabang ang Iton Food Supplement. Katong hanap na imong pananaw, katong maglabad na kanunay imong ulo. Maglabad kanunay imong ulo mga bisag, agi ni anang kuan. Kana na ang kanang mag-blur kayo mong mata bitaw kanang halos lugos na nagkakaklaro. Ayaw ka nagpasag di higala. Inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement mga kabisag, mauna kini ang sulban. Labi na nang mag-antipara ka diha. Kana mag-antipara ka mga kabisag, hasol na kay na. Busa aron dili na ka mag-antipara. Kana na ang dili na ka magbalon-balon og antipara mga kabisag. Inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement mga higala. Mao jud ni imong imnon. Labi na tong kuan jud diha. Kay lisod na kayo mga kabisag. Kutob sa mga naminaw karon. Lisod na kayo. Kung daot kag mata, magatubang kasi mong panagway sa samin, makalimot ka, dili na kakaila sa mong panagway. Di ba? Kung nagkinanglan na itong atimanon na itong mata, kay mismong kita niya, dili na niya takakita sa, dili na niya takaila sa itong panagway at tubangan sa samin. Mo'y dakong, imo ang kuan. Muara na lang kayo, panguli sa imong mga anak, pagkisagod ng nangayog-ayo. Wala ka kabalong nga mo ada itong junior. Agi nang hanap na imong panagway. Hanap imong panagway imong mata diya. Hanap na imong mata mga kabisag. Busa aron kanang layo ka. Yan ang mga sakita kanang daot kag mata. Inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement available sa mga butika ug parmasya o di ba ka diri sa Bianan. Alas 6:18 na yan. Good morning, happy Sunday daw. Shoutout sa tanang fans club members. Secure area og sa Mindanao, chapter especially sa tanang opisyales. Have a blessed Sunday morning sa tanan. Ika ni Madam Jima Abahar. Ay, good morning sa itong fans club treasurer, Madam Jima Abahar. Okay. Pikas Linya. Angel Fire. Michael Nugrales, good morning. Maing buntag kabisag. Lanog-lanog ka diri sa Vince Sari-Sari Store sa may Kabugnayan, Maria Sikihor. Good morning yung tanan diyan sa may Vince Sari-Sari Store. Okay. Pag-display mo balita herbal product niya sa Vince Sari-Sari Store. Kaysa may tagiya na Vince Sari-Sari Store. Attention, panuwagan sa Vince Sari-Sari Store. Pag-display mo balita herbal product, aron na dili na mari pa diri sa lasi ang mamalitay diya sa may Maria. Vince Sari-Sari Store.
Good morning niyo tanan diha. Good morning din ni Kunsyal Mutso Largo. Minaw karon kusog kay ng monitor ni Kunsyal Mutso Largo. Da sa may lasay si Kihor. Si Hal, good morning. May buntag ni mo diha si Hal. Kunsyal Mutso Largo. Akong amigong gwapo. Pagsulod palang daan na mo sa gate silang panimalay. Pagsulod palang daan na mo, natingala ko kay nadunggan akong tingog ni Butsay. Katong advertise sa ing alingato. Huy! May katingog nga bisdak. Anong layo naman ni kayong pagkasulat. Kusog na kayo ang radyo bisdak at dipulog sa may lasi si Kihor. Labi na sa may poblasyon. Lagapak ang signal sa radyo bisdak dipulog. Diya sa may lasi si Kihor. Salamat kay labi na ni Kunsyal Mutso Largo. Na-surprise ito siya. Wa siya kalibutan pag-adto na mo nga ang iyang nadunggan sa radyo na siyang tugkaran. Ana siyang tugkaran. Si Al, good morning once again. Alas 6:21 na yan. At pa din mga bisag atong hatagan. Good morning DJ Pong. Shout out ko nilang Evelyn Randas, Bingbing Manta, Ate Maylin Randas, especially sa akong mahal na si John Randas, Kuya John Randas, Ate Marijen Dunan, Rosie Subagov, it's me Michelle Guminta. Okay, salamat. Morning DJ Pong, happy Sunday. Great lang ko sa kong mga kauban sa trabaho. Sila Marvin Baguog, Regine Sagayan, o Ariel Galila. Great lang po ko diya sa may Kulwan, San Francisco, Serious Minya. Anagret si Bunsoy Umandama, request lang song Gulong ng Palad. Okay, salamat. Thank you so much for watching Miloni Yabo, Jimson Katadman Paiste. Good morning dong Jory Akyatan. Okay. Shout out Ludi watching from Danam KSA. Okay. Uy, Danam Kingdom of Saudi Arabia. Uy, good morning yung tanan diya sa may Danam. Danam Kingdom of Saudi Arabia. Okay, matod pa din magbisag. Morning DJ Pong, happy Sunday. Sa maning muramag mo karat niya kong tingog dire. Muramag mo karat niya kong tingog. Happy Sunday, great lang ko sa kumang kauban sa trabaho silang Marvin Baguog. Marvin Baguog. Okay, nawala. Ikaw di ay magmaluhin. Regent Sagayan o Ariel Galilas. Wait lang po ko nilang okay, balik na siya. Mayang buntag kabisdak. Okay, balik na siya. Okay, dito tapikas linya mga bisdak. Good morning DJ Pong. Shout out na ko tanang tao dito sa may Barangay Libay. Fiesta kagapong adlaw. Great lang po ko sa kong mother and father. It's me Dongdong gikan sa may Barangay Libay. Oy Dongdong, uli kining bata din sa may Libay. Good morning Kuya Dong. Shout out lang ko sa pamilya sa Marupay family Rambo o sa kong dua ka anak. It's me Janet Rambo. Ay Jingle Villarino, good morning sa tanang mga viewers na naka-view karon. Good morning niyong tanan. Okay, atong handusan ano na yung mga mensahe diri. Morning na dong Pong, pagkapait yun handumon. Nga wala pagkataya ug happy Sunday si bungoton ni sa may sandot. May bullseye ra ba bungoton? Naon sir mentan kay ginibalas naman kay ka bungotan. Kamao man kay kamanay ming kani adto karon dili man nga. Ay dong boss, good morning. Great lang ko sa ni Merling Galakaw gabi wala pa nakauli. Salamat tong Pong. DJ, good morning. Great lang ko sa Urong family o Kinikis family. It's me, Inday Urong of Santa Isabel, di Polog City. Ay, attention di kutob sa mga naminaw karon ha. Tanang mga naminaw karon, ano na tayo paigan nga sales karaban. Dire sa Sibianan, dire rata Sibianan.
Ano na tayo paigan nga sales caravan diri sa Sibianan. Sa tanan nga gusto nga mopalit sa itong produkto. Available ang atong Balita Herbal Tonic, Baliti Oil. Ingon man ang Iton Food Supplement. Iton Food Supplement, Baliti Oil, Balita Herbal Tonic, available diri sa Sibianan. Sa tanan nga gusto nga mopalit, hala dalikit na mo diri sa Sibianan. Okay. Gawas nga makadiskwento ka, barato dako kag diskwento. Kaya napon may gamay nga ipakapin. May nalang niyo lion. Kini nga mong pagkapin, may lang nimo imong buhion. Good morning to Konsehala Adelfa de los Santos of San Francisco, Dapitan City. Good morning nimo diha Sihal. May buntag nimo diha. Alas 6:25 na jud matud mo. Matud mo ako imong unuhan, mahalon hangtod sa lukmanan, kalipay ang akong gibati. Kay bugtong kang bahandi, nining kinabuhi. Why so ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo. Kay aniyak ka man, kihan gulawanong pagbangka ng kunkuna. Dili mabalhin, pitik ning kasing-kasing. Kung taligdan mo, ako magpabilin sa araw nga walay makababag sa atong paghinalay. Akong pinangga. Why support ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo. Kay aniyak ka man, kiran gulawanong pagbangga ng kunkuna. Dili mabalhin, pitik ning kasing-kasing. Kung taligdan mo, ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong paghinalay. Akong kinangga sa atong paghinalay. Akong
sali Mao'y bahandi Labaw sa bulawan Matud nila kaano lamang sa imong gugma ug baray dili malubha kining pagpati bisan sa unsa nagatarungan kayon sabay bili hindi nabuhi kung sa gugma mo hinikawan ing ako nga dili ka mutu sa mga pagkamay ko nga naangkon ing ako nga dili mo kawangon damgo kong pagsali sa gugma mo ing ako nga dili ka mutu sa mga pagdamay ko nga naangkon ing ako nga dili mo kawangon damgo kong pagsali sa gugma mo. Dito sa ating lagaw, ako misusi, ako mituaw. Wa pagyuyutay na daot, bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko naguba na, unya na tunas, ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon, nga buhi saksi sa gugma. Dito matawi ang atong gugma, nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handuman
95.5 Radyo Bisag di Polog. Oras sa programang Bisag Bisaya alas 6:40 na sa Kabundagon. Padayon ka mong namina mga bisag sa Radyo Bisag di Polog uban sa mga dusay. Sa namang pagkalaay dudong punggad. Good morning, may buntag. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanah. Happy Sunday! San sa dulo Iyong nabati Lagkaw by Bernie Gonzalez. Okay, good morning sa mga viewers. Mami Art, good morning. Maing buntag ni mo dia, Mami Art, Arthur Patagok. Good morning, Brad. Watching from Manila City, gikan ni Leo Mukas. Dito mata Good morning, maing buntag. Leo Mukas, kagwapo po, amigong gwapo. Good morning to Maria Luz Andos Flores. Good morning, idol. Shout out lang ko sa Duarong Malos family. This is from Karen Jill Duarong. Okay, morning, happy Sunday. Okay. Dito Pikas Linya Igala. Okay, once again, live kita ka sa to official Facebook account nga Dudong Punggak atong handusan. Uspo na ko para sa iyong mga greetings, dedication live o na pwede ka mong mo-text, mo-tawag sa itong mga linya 0926-775-7942 0912-028-8654. Uspo na ko 0926-775-7942 iba 0912-028-8654. Sa tanan nga gusto nga mapalit sa itong produkto, ano na tayo pegayon nga sales karaban karumuntay. Alas 8 ang to, alas 11 ang tag na sa Kabundagon. Alas 8 ang to, alas 11 ano na tayo pegayon nga sales karaban. Alas 8 ang to, alas 11 ano na tayo pagkapin. Doa ka mo, kamain lang iyong leon. Okay, morning dong. Let lang ko happy Sunday sa mga kauban sa trabaho sa Mayma. Sila si Mayma Biloy, Che Bubong. It's me Linlinop ng Kan, Rizal, Request Song, Kinsa siya. Morning dong pong. Akong i-greet akong mga kabisdak nila ni Nanay Virgin, Danilo Lamas, Tiding Ami Vidad. Kusyal Jiri Bulungon, Lani Fami, Ingito, Lorina Idi Clamoy, Nong Pidio, Ruel Ariel Silin Magsayo, og ni Mama Gunya. Mama Gunya dari sa may talayong greetings coming from Nancy, request kong song tubod sa nugang sapa. Salamat dong pong, okay, salamat po. Adong palupare ko ang imong pagkapendiya basin pa man na akong buinas. Ana, tanawa lagi ni si bunguton. Tanawa lagi ni si bunguton. Malas nagmaayo ning panuwakan eh. DJ great lang ko sa kong anak nga si Bibi Jan Rasal o sa kong bana nga si Rasal Belarmino. It's me, Jeneline Belarmino and Pulao, Lipacan Rojas. Okay, salamat. Good morning niyo tananda sa may Pulao. Pulao, Lipacan Rojas, good morning. Okay, direta Pikas, Linya Igala, hello DJ Pongs. Great lang ko sa mga anak katua og Manila, si Ronnie Abar og ni Dudoy Abahar. Katua. Og Cotabato, musta naman mo? It's me, Adelina Abahar. In Galay, Monterrey, Kugsong. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Okay, matod pa, Kuya Idol, happy Sunday morning. Mo request kong kanta kinsa siya. Didedicate to Irish Papio na Balasay, Kadibunan. Salamat, Kuya, sa pagbasa from Pretty Boy of Balyangao. Okay, salamat ni Pretty Boy ng Balyangao. Okay, matod pa diri mga bisag. Happy Sunday, Sir Pongs. Maugyod, palit na mo Iton supplement. Ibasin maabot na inyong asawa, dili na mailan. Muingon na ana, ko hanap naman kinsa man ka. Ayaw kong samok-samok ka. Kaya mamalhin ko ka ba? Kunya agiya di itong asawa nga dugay na niyang gipangandoy nga muli. Maugyod, sulay ang Iton food supplement. Kay ang Iton food supplement igala. Kini mo pabalik o kaligon si mong retina, si mong mata. Araw na, kanana ang kuan ka ba? Kanana ang
mutinaw ang imong mata. Arlen Villano Sanwita, thank you so much for watching. Jujan Elba, asa naman tumunguton ganiha abi na ko si Gerald Anderson. May pa mo kay nakapapicture pa mong Gerald Anderson. Oh, may pa galatagaw mi atong kuan. Makaibalag padugay untaming Gerald Anderson. Okay ra na. Balag wala may kapapicture ni Gerald Anderson. Laman po may Gerald Anderson dire. Oh, si Dong Butsay. Oh, kamu rin na Gerald Anderson. Na, may mo Gerald Anderson dire. Si Dong Butsay. Ang akong pinagkagwapo. Hey, good morning ni Boss Imer na dia, Boss Imer. Dahil sa may nansagan, Boss Imer, good morning. Ni Nanay Guria, ni Sir Edward, Imam Bimbim, good morning. Dahil sa may inansagan, gampalan na sila si Secure. Mato ba, gwapo magkag-alot, Brad, bugal-bugal, piniliw, ha? Oh? Okay, mato ba, good morning, Dong, Pongret lang ko si Riog, si Vice, Elmar Bukal, Sangkol Eric, o Ante Lorna, si Rizal, o Dixter Mata, o silang Louis, Jed Takang, James Kyle, Jen Ross, Janine May, Jake, Nathaniel, Janila, Chris, ang nag-greet si Lucy Tumogsok, dire sa may Liluan, Maria, Secure, salamat tungpong. Okay, salamat pa. Okay, dito pikas, linya igala atong handusan. Alas 6:46 na yan. Okay, matod pa diri. Happy Sunday, DJ Pongs. Wait lang ko sa tanan namin diri sa San Miguel Mutia. Sa tanan DJ diha. Request kong song, ulahina ang pagmahay. Thanks, DJ Pong from Mars. Okay, salamat, Timo diha, Mars. Okay, alas 6:47 na yan. Good morning, Dong. Asa na bit iyong karaban karon? Asa na bit iyong isasyon? Ang among sales karaban na diri sa Sibianan. Na diri sa may second floor. Sa may GM Poultry and Livestock Supply. Sa may Bonifacio Street. Unahan lamang niya ng amigo. Unahan sa amigo. Paingon ka diri sa kuan dapit sa may rotunda, gikan amigo paingon kag rotunda, maagian ang GM Poultry and Livestock Supply. Naami sa taas sa second floor. Available na dire. Nanatay display dire. Sa makauna lang aning atong display kay gamay-gamay ratag stock. Sa makauna lang dayon aduna ko ipakapinduha ka buok. Okay. Ay, Ginoo ko. Liliom sana kung sa resulta ha kay base. Oy, katong nakabalog resulta gabi kay base may buto hinuon wala ba ko kalili. Good morning, DJ Pons. Mugret lang ko diya sa may ulingan. Bin, Dading, Rooney, Ginlog. Dito sa may manukan ng Sarita, Gusting, Jennifer. Inas o ni Ate Rose. Ate Rose. O unsa din resulta 9 p.m. Tang si Mirna tumugon na ini gikan sa may upper punta di Pulog City. Okay, good morning mo. Wala pa ko kabalo ra bay 9 p.m. Balik ko no kog text bungoton be. Usa plaster ani. Na ko ni pero wala ko kabalo sa plaster. Morning, great lang ko ni Kusyal Alan Albon og si Undoy Bulungan. O Tito Kadampong diri sa may Itaya la si Sikihol. Triple 2 result dong. Oy, salamat kayo. Grabe. Pamaka na ining response sa mga kuwan sa resulta. Dagan dyan yung sugar roll ba? Okay, good morning. Good morning to Mads ni Ma'am Ayuda. Ayuda Medical sa may Corazon si Aquino. Good morning ni Ma'am Madeline Dedi ha. Walay lain nga sexy, guwapa de sa may front desk. Sa may Corazon si Aquino. Walay lain si Ma'am Madeline Nana. Good morning ni mo da Ma'am Madeline. Uban si mo mga katrupa dia mga doctors, mga nurses sa Corazon si Aquino Hospital.
Ato, nga no ulahi man ang pagmahay, Brad. Alangan, dili maulay ang pagmahay nga perti mang pusuya. Pero na ako'y duha ka karon. Na ako'y duha ka karon ipakapin sa tanang modalikat pero si Bianan. Hinumdumi ha, talagsar kayo may magkaraban dito si Bianan. Talagsar kayo. Kasi tinuod lang, gikapoy na miglayo. Naidwa ka buok. Naidwa ka buok. Kamatod pa idong pong may buntag una mo gret ko nimo. Gret po ko ni Alci Bayhuna ng Zili Kabilyo Undong Bagyo Alvin Malin. Mireros Mangyaw John Lloyd Malin. Nining Bibi Gapol Nining Sumagang. Diding Bilan Nancy Sumundong Andre Calibo. Idi Klamoy Og sa akong anak Shubi Louie Klamoy. Dixer Mata, Luida Malhin, Luel Montoya, Gaga, Gloria Duinas, Jocelyn Versosa, April Maginay, Carmen Alyunan, Bilin Birato, Salomon, Ping Largo, Agustin Largo, Giselle Lagpin, o sa tanan na Minaw, karon sa Radyo Bisag Fans Club, Sikiorog Dipolog. Salamat ang nagret, Lorina Klamuhoy sa may talayong, Lasi Sikihor. Okay, salamat ni Moda Lorina. DJ please ko og pukaw sa tanang taga Marapong Sibutan nga mangmata na kay buntag na kayo maminaw na tao Radyo Bisag Ismilinski Alampangan of Marapong Sibutan. Good morning niyo tanan sa may Marapong Sibutan. Okay, matod pa. Mugawas man jud ng duha ka buok kay bag-o mag-haircut si Ponggat. Ay, Ginoo ko. Ayaw jud ninyo tinuntuhin ang akong alat. Ayaw jud ninyo tinuntuhin ang akong alat. Bisan sa dugay. Itripan na po na ni mga panuhat niya. Abi ko naguba. Good morning, DJ Pong. Great lang ko sa tanan sakop sa Fans Club ni Polo City. At chapter o secure chapter tanan na minaw sa mong programa si Miss Lodovici ni sa may Itaya Lasia. Sa may Ilaya Dapitan City. Happy Sunday sa tanan. Okay, good morning. Mo-greet lang ko ni Lolo Tipalog ni Dong Busoy. Greet lang ko sa mga anak si Nining ang nag-greet. Si Delia, salamat kanimo. Okay, salamat pa. Okay, dito tapikas linya higala. Uy, sa tanan na nga gusto nga mo palit og baliti oil, baliti herbal tonic ug Iton food supplement. Pwede ka mo modalikat sa Bianan. Alas 8 sa buntag hangtod alas 11 ang takna sa kabuntagon. Ngayon ko number sir, naglantaw ko sa mong live sir DJ. Wala man kong kulod sir, thank you DJ. Gikan ni Lynn Ames. Sugarol po ning panuhaka siguro Sugarol po siguro ning panuhaka. Alas 6:52 na yan. Dito mataw ang atong mukhang nagibalaan natong duha ang nagdaw Kay matod ba diri magbisag atong hatagan og pagtagad? manggipan pagka dili ako hikagutan itong himbayan atong Kay matod ba diri magbisag? Request kong song Ako na lang ang lalayo. Okay. Morning dong post credit lang ko sa mga pakyado sa mga Saragusa Food Corporation Batch 2. Ray Garing, Edith Algin Rose, Marie Delia Soria, Norben, Clarita, request kong song Bota by Ruth Vergara, coming from Elina sa may Anastasio Polanco. Okay, usmo na ko sa tanan nga gusto nga mo palit sa itong produkto namin ipakapin nga doon ka buok. Sa tanan nga gusto nga mo palit. Katong gusto nga mo dalikit si Bianan. dito mataw Good morning sir Dudong Punggag kay ni Norly Kulot Magabo. Ay, good morning ni mo Danor. Akong classmate kaniadto nga gwapa. Akong classmate kaniadto nga gwapa. Norly Kulot Magabo. Morning ni mo Danor. himbayan atong gisawaan Matod pa pagdala na anak diri sa secure anang Iton kay aron dili nagko mag-andi para. Salamat. sila kay dito Oh. ang namugna
Kadi lang, inibalik na ko. Magdala na ko diha. Iton food supplement. O, dili ba ka akong ipadala ra? Baya LBC ni Ma'am Nining. Maayong buntag, Kuya Pong. Great lang ko sa kong papa nga sa'yo. Kayo nakaligo. Kaya mo simba sa Mayahay. Salamat, Kuya Pong. Nagret iyang anak ng gwapa idol jud kayo taka Kuya Pong. Rama, Nilabo Rizal. Oy! Ika ni Marie Ingkoy Bangkyaw. Good morning ni mo diya. Sa may Nilabo Rizal. Good morning niya. Naamog ko'y parinti diya silang Aimee. Morning. Alas 6:55 na yon. Sa kabundagan. Usbo na ko ha. Katong gusto nga mo palit sa tong produkto, Domingo ron laag lang mo dito sa biyanan. Magahulat ko ninyo, di mo muare, di po ko magahulat. Sigulat po ko ninyo, Roy. Di mo muare. Alas 6:55 na yan. Tungkol sa naughang sapaw na mga lumon nga daw nawala na paglaon nga may tubig bang ako bisag giyabon na lang punta imong lalitan aron malipay kining dughan ugod ako kaligdan may paglaong pabakahan nga mabanhaw kadtong sapa aron ang lumok mga lunaw mawadaan na sa kauhaw bisag giyamo na lang punta imong lalitan aron malipay kining dughan ugod ako kaligdan may paglaom pabakahan nga mabanhaw kadtong sapa aron ang lumot mga lunaw mawadaan na sa kauhaw kay ang dughan ko nahisama sa naughang sapa. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Pinangga ko ikaw. Wala ang katahap mo.
dahil Radyo Bistag di Polog oras mga bisag alas 7 size na sa kabutagan. Panay ko pong namina mga bisag sa Radyo Bistag di Polog uban sa mga andusay. Sa namang pangkalaay dudong punggan. Good morning, happy Sunday sa mga lechonan. Kini mo programa mga bisag tod kaninyo sa Baliti Oil Ingunan Balito Herbal Tonic. Napantog nga herbal alang sa iyong mga kalawasan. Okay, good morning dong post. Great na ko. Happy Sunday sa tanang taga Kaluya sa pangdalaga o sa akong pamilya o mga kaparentihan o mga sa akong tatay o nanay diya sa may diwan na nindot inyo karabana kaso layo nindot yun inyo tunik kay ni kalma akong hubak na great si Michelle Bongkawel dire sa may Kaluya sa pangdalaga. Okay, dalikat lang mo din sa may mapang Rizal, ilang konsyal ayan o ida duol man. Okay, good morning dong Pongs, great lang ko ni Idna Vilyasan, Jing King Kargian, Liper Sumiyaya, Gingging Dumapig, Elina Salsano, Ate Delia, request kong song guba ang dughan ko gikan sa Pakedor Group. Okay, good morning. Angel Beat Gatina Abarcas, thank you so much for watching. At tanang mga naminaw naka-view karon sa tong live. Good morning dong boss. Great ako niligaya KL o KR Krian Tutski og ni Bibski Mandam nga birthday niya karon. Request kong song matod nila. Happy birthday sa kong one and only Arnel Cabrera Porminto. Ikan siyang asawa Janice Carabuena o sa iyang mga anak. Salamat. Okay. Happy birthday sa tanang mga nag-birthday karon. Katong mga nag-birthday karon, happy birthday. Once again, alas 8 to alas 11 atong sales caravan dari Sibianan. Alang na itong gusto nga mo palit, magahulat ko ninyo ko to alas 11 ha. Alas 11 ko to ko ninyo magahulat. O di mo muari, di po ko magahulat. Bahala mo. Kay gayuna na ninyo kini makapalit mo barato dari Sibianan. Lahi ang presyo dire. Lahi isa mong mga sales caravan. Busa sa tanan nga gusto nga mo palit. Pwede ka mo mudalikyat dari Sibianan. Magahulat ko ninyo muari mo. O di mo muari, di po ko magahulat. Sigulat po ninyo Roy, di mo muari. Okay, sa tanan nga gusto nga mo palit, pwede ka mo modalikyat na Sibianan. Pwede ka mo modalikyat na Sibianan. Sa tanan lang ha. Ano na tayo sales caravan alas 8 hangtod alas 11 ang takna sa Gundagon. Inyong mapalit Baliti Oil, Baliti Herbal Tonic ug Iton Food Supplement. Imong mata dia hanap kag pananaw. Dili nakakaklaro si mong uyab, di nakakaklaro si mong wana, di nakakaklaro si mong asawa. Dili nakakailag kwarta. Ala Iton Food Supplement mo gamita. Ang Iton Food Supplement mo pabalik kaligon sa retina sa imong mata. Katarata, glaucoma, toridium. Huwag tangon ka na sa Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement available na din sa Sibianan o di ba ka sa mabutikag parmasya dool sa iyong lugar. Iton Food Supplement, higala. Usman ako 0926-775-7942 0912-028-8654. Anan nga gusto diha? Gusto nga mo tawag, mo text. Alas 7:11 na yun inyong nabati mga bisag. Kami balik ako by Dilares. Good morning ni Ma'am Nining Sumagang Diya og ni Sir Joel. Oy, katong taga Vin Sari-Sari Store. Sa may Kabugnayan Maria Sikihor. Ako lang mong ipanaha diha ni Ma'am Nining Sumagang para mabutangan natog outlet diha sa itong Balita Herbal Product.
Para mabutangan og outlet diya sa itong Balita Herbal Product sa may Vince Sari-Sari Store sa may Kabugnayan Maresikior. Ipana rata mo ni Ma'am Nining Sumagang. Kasi kaila mo ani ni Ma'am Nining Sumagang. Manikaraang negosyante diya. Ma'am Nining, good morning. Ay buntag ni Sir Jewel Pod, good morning. Ni Ate Diding Bidad po dia og ni Bus Ami, good morning. Si President Teddy Bear og si Ma'am Mary Rosan. Good morning, magandang umaga po. Ay. Sinang Duning daig nung buboy dia, good morning. Kanha na jud ko ilang ka nung buboy. Oo. Okay, tungan dusa na doon ay tawag der pikas linya higala. Hello, may bunta, good morning. Good morning, Jason po kasi yung Pramisong Baliangaw. Okay, ang sa ito yung kilagin ni Madam Rajas. Ako rin yung nauna niyo may muntag na ilagay sa mga DJ sa Radio Bisdak sa Ripono. Kasi nga ulis nga nakatsunin. Pagasiyan family, Latinig family. Swan family, Magsayo family, o Magsalay family, o Buino family. Magkaklakas si Bugay, Sumbok sa Dusar. Pagasiyan family, Ilsal family. Kaya lang DJ ba, salamat. Okay, dagan salamat. Akala 7:12 na yun kayo mga programa. Tubukan ninyo sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Ang Paul Beer Supplier Direct Factory higala. Mo'y sulbad dining pandemya karon. Dining pandemic bitaw nga mahadlok ka, maga-shopping, mahadlok ka mo duol og dagang tawo. Hala pag-shopping na via online. Pwede na ka mag-shopping via online. Ang pinagi sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Inyo lang i-search ang ilang Facebook page, Paul Beer Supplier Direct Factory. Makapili ka o ilang mga kinini ang mga produkto. Labi na sa mga panapton higala. Kanindot kay factory price o free deliver nationwide. Paul Beer Supplier Direct Factory. Inyo lang i-search ang ilang Facebook page. Inyo lang i-search ang ilang Facebook page. Then mag-message na lang ka dito sa ilang Facebook page. Mag-reply dayon diya si Ma'am Mary Rosan o si Captain Teddy Bear. Si Ma'am Mary Rosan diha. O si Captain Teddy Bear. Magandang umaga po, Ma'am Mary Rosan. Happy Sunday sa inyo. Ilabi na ni Captain Teddy Bear nga gwapo. Ay, thank you so much for watching. Na-action kog kaulang. Naka-view di si Ma'am Mary Rosan. Magandang umaga po, ma'am. Thank you. Good morning, DJ Pons. Greetang ko sa akong bana nga si Romnick nga nagkape og sa tanang Balansag family. Thank you, DJ Pons. Flora Mini. Okay, salamat namin. Mawala akong live. Good morning ni Ate Marie Partusa de Edia. Good morning ni mo na Ate Marie. Sa may di kayo, good morning. Good morning DJ. Tagpila po ng iyong produkto. Brato ra basta diri ka Sibianan. Dalikat diri Sibianan. Ano na tayo paygayon nga sales caravan. Good morning. Bin Sari-Sari Store. Ako ra na ipanaha sa akong distributor diha. Okay. Okay, matod pa diri mga bisag. Okay, manha sa may kagbugnayan. Tangi lang ha. Sa may Vince Sari-Sari Store sa may kagbugnayan, Maria Sikior. Maana ra sila si Ma'am Nining, Sir Jewel. Diha karong Miyerkules. Miyerkules. Alas 7:16 na yan. Usmo na ko doon na tayo paigayan nga sales caravan. Dire sa Sibianan, alas 8 sa Bunday. Hangtod na alas 11 ang takna sa Kabundagon. Usmo na ko alas 8 sa Buntag. Hangtod na alas 11 ang takna sa Kabundagon. Dire sa Sibianan. Doon namin ipakapin. Alas 7:16 na yan. Ando sa sunan, paghanduraw. Atong handurawon ang atong mga kagahapon. Sagoy, kung ano handuraw?
Isama ako sa ulap na larag, dahon ng alaya, gihay ng atagat, may adlaw pagkaha, kanako usubang, sa langit ko na lang, isalig ang tanan. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Puwenta Radyo Bisag di Polo Oras mga bisag sa programa nga Bisag Bisaya. Alas 7:25 na yan. Parahin ka mong namin ang mga bisag sa Radyo Bisag di Polo Guban sa mga dusa. Sa namang pangkalaay dudong punggay. Good morning, magandang umaga po sa lahat. Huli na ang pagsisisi. Ulahin na ang pagbasol by Evelyn Bacara. Huli na ang pagsisisi. Okay, good morning, Maing Buntag. Sa tanang mga naminaw karan. Ang paghigog Okay, matod pa Maing Buntag, DJ Great na ko akong anak o akong bana nga si Arnel Cabrera Porminto dahil sa may Dinuman Ruan. From Janice Carabuena. Okay, salamat. Okay, sa tanang mga naminaw karan. Good morning. Maing Buntag. Okay. Ulahin na ang pagbaso lagi. Saan namin yung mga headset? Di naman tingo. Okay. Alas 7:27 na dyan. Usbo na ko. Pwede ka mong modalikat na sibianan na doon natin paigan nga sales karaban. Alas 8 to alas 11 lamang mga kabistan. At may paigan nga sales karaban na sibianan. Alas 8 ang to alas 11 ang atong sales karaban. Dito sibianan may morning DJ Pong mayo ng hayag panglantaw para may bawaan ang paghinol sa katulugon. Rukas kong song. Okay na boy, from Dudoy Maulay na. Okay, maalano niya, lahi niya imong gihinol. Kaya nadaot na yung mata niya. Tinawan biya na? Kinalan yung tinaw imong panagwa, tinaw imong mata. Kinalan tinaw ang imong mata. Kaya aron na layo ka sa sakit sa mata. Lubog-lubog imong mata diya, di nakakakita. Imbis imong partner gwapa kayo, imo na lang ilisan kay paglantaw nimo mura nagdagway. Tinuod biya na, kinahanglan dyan nga kananang tinaw imong mata. Panalip di ang imong mata. Pinagi sa pag-inom sa Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement. Diri si biyanan available karon. Ang Iton Food Supplement. Alam niya itong gusto nga musulay niya. Iton Food Supplement. Diri si biyanan. Available diri si biyanan. Ang Iton Food Supplement. Alas 7:28 na yan. Ulahin na ang pagbasol. Sama ako, bulag na larag, dahon ng alaya, gihay ng atagat, may Okay. pagkaha, Matod pa nilang Captain Teddy Bear og ni Ma'am Mary Rose Ann. luwib ka man, ang paghigog Wala pang cash na buyer. Nilang online. Okay, alas 7:29 na yan. Great lang ko. Ni Arsenio Gonzales nga nag-birthday karon dere sa may Lingasan. Nag-great si Cirilo Estaniel. Oy! Good morning ni mo diya, boss. Boss Cirilo Estaniel, good morning ni mo diha. Maing buntag, kumusta naman tong atong kutse? Morning ni mo diya, boss. Ako nga, mabtikon nga driver. sama
Sa atong patrol mga kabisdak na nagabiyahe. Paingog mutya, binyan. Gihay Boss Cirilo Istanil nga gwapo. may adlaw makahan Manilang auntie niya, good morning. subang Hello, good morning dong, Pong. Good morning, Pa. isalig ang Great lang ko sa Ilis, pamili. Nag-great si Daniel Iles. lumahay na Kadala tapikas, linya higala. Akala 7:30 na yan. Alang niya itong gusto nga mo palit og balita herbal product niya. Pwede ka mong mudalikat na resibianan. Dalikat ka mo na resibianan. Kutob na talas 11 ha. Kutob na talas 11 sa itong sales caravan na resibianan. Sa tanan nga gusto nga mo palit niya, doon na may ipagkapin nga duha ka buok. May lang imong lili-lilion. Ini taga secure dili naman ay gustong pakapin kay di man hilig ana. Di ba taga secure? Dili mo hilig og pakapin dili mo hilig og pakapin. Matod pang kuan dia ati diding og dai pagkapen. Nganong dili gud hilig. Good morning to Charis Lira. Good morning ni mo dia ma'am. Sa tanang mga viewers karon, Ma'am Bimbim, good morning. Naka-view karon. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, good morning. Kay matod pa din mga bisdag atong hatagan o pagtagaan. Alas 7:31 na yan. Alang niya itong mga manaan na iniha. Itong nanaan og sayo. Ambot ka si Captain Teddybear, nakapanaan ba ka anig sayo? Basi ganina rin yung kadlaw nanaan. President Teddybear, akong amigong gwapo. Good morning ni mo diha. Nanaan ka, pres? Basig na kapanaan ig sayo. Di ba ka ganing kadlaw nanaan eh? Alas 7:32 na yan. Hilig unta, nakalimot ka paghatag. Morning, Kuya Bong, great lang ko sa tanan diya sa Lukos sa Pangdalaga. Nagapiesta gapon sa Kabasag family. Si Angel Kwe ni. Okay, good morning. Morning, Kuya Pong. Great lang ko sa tanan diya sa may Lukos. Okay, balik na siya. Okay. Great la. Nako akong igsoong Kiko, Julie, Ernelin, dire sa may Inasan. Irasan Ruas, nag-greet si Janice Regalado. Okay, salamat Timra Janice Regalado. Good morning. Okay. Mas muna ko ano na tayo sales caravan karong buntag alas 8 to alas 11. Dayon pag-uman sa alas 11, pasensya na kadi na dyan mo kapalit. O karon na ning buntag gamay ra man putag stock god. Sa makauna lang sa itong Balita Herbal Tonic, Baliti Oil o Iton Food Supplement o Balita Herbal Soap. Sa makauna lang alas 7:33 na yan. Sa Kabuntagan ando sa sunahan mga kabisan laing lingaw sa programang Bisdak Bisaya uban sa mga andusay sa namang pangakalaay Dudong Punggan.
Ay, may muntag niya, boss. Kung sino mo na dyan, ato mo na ako sa adlaw, wala pa maato ba nila, umana niya riwayat, pero ano yung maato ba nila pagtao dyan? Wala pa, wala. Pasayro ang mga dao. Priority mo kanya ng mga pasayro ang mga dao niya, kung dyan mo na ay mapapwa. Ayaw. O ito, isupay na ko, siya, umanap mo riwayat, ay, kadugay itong pag-riwayat. Mataon lang ko lang. Pero wala pa niya mataon. Siya, sige lang kayo, umaman ay hinalang si manager na kurang galigatan. Kakama bitong mga dahon to. Nagkanda ay? Oo, tawaganin pa to ang inyong siligan dito, ang tempong mo. Oo, dito na po, nagpayo. O, ano na manager? Well, manager, Ang saman? imbita mo sa kanila kay ang katong i-grade na ko birthday kay nagmukana siya o pagkante magpupuka kay parang nagpunukan niya. Siya, tingnan si manager, imukuhan na Asa manabit na itong balay? tingnan, tutulong na manager sa itong night. Ang katong dolar sa grahe? Tingnan sa sumusing sa kapangkinsan. Doon sa sitro yun, sa linyasan. Sa eskwelahan. Oo. Iimbitan lagi ka niya. Siya, sulay hindi yun yung manager na pareho na ko. So ako lang itong tawagan, kaya nag-program naman ko. Lagi. Yan yung mabuntingan sa'yo. Kay, lisinin. Salute! Pinagpilin mo na eh. Otong yun siya nga, pareho lagi ko ka. So ako lang itong sulayan, tawag doon. Masama mo DJ, magkarekap. Panahon na ni Ron. Huwag na ko'y kauban. Oo, sino dahil? Kikay. Ako sang tawagan to. Daligyan niya ang tuloy mo DJ, no? Nante magkante. Sige, boss. Sige. Sige. Ah. Sige.